Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan na pod ang Ransri team sa ilang cover nga Proud Mary. Ini original nga singer mo si CR. Nindot kini kanta kay sa una mani akong paminaw-paminawon sa una. High school pa ko, minaw na ko ani. No, atong tanawon kung unsa gid ang ilang performance pod ani kay ini nga video taod-taod na ni siya. Taod-taod na nila gi-upload. Murag 1 year naman kapin. Ay request man ni sa atong subscriber karon ato silang tanan. Mao ni siya. Ini. Mao na siya ang nag-request sa ato ani. Pero sa pagkakaroon atong i-expect nga putol-putulon gihapon nato para matuman ta sa rules and regulation ni YouTube. Okay? Sige. Sa mga bago diha sa atong channel. So wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa tanan nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Magsugod na ta. Intro. Okay. Sugod na ta. Gwapo sa. Okay. Loads day si Francis Mayukan karon. Gwapo sa. Bali mo pa siguro ni pagsugod nila ani. Ako mas loads no, gamay pa siguro. Gwapo kay abong tingog sa gitara oh. Ano ba kini nga video murag sana ni katuig manggod gikan sa pag-upload bali nila. Sunod atong kanan karon kung kunan ba kay wala pa si Dudes bali. Wala pa si Dudes. Sunod ang ilang drums pa pod. Gid ka naging normal nga drums dili drum pad. Karon kay katong gamit nila nga bag-o karon ang drum pad naman. Oo. Padayon sa taha. Okay. Okay. Gwapo po kuan ni Chin pud sa gitara pod. Kuan bali maugid ang mga sakto gid tanan mga nota gyud iyang na kuan. Sunod ang kuan ba iyang gikuanan ang katapusan nga kuan gali sa iyang ayha pag solo aw. Katapusan sa iyang solo sa gitar murag iyang gi double nga pagkuan ba, double niya nga pag si tawag ani pag strum bale. Para mo ang tingog mo kuan
Padayon ta. Oh, kuyaw po eh, pansus. Okay. Mura lagi nag-jamming ra lagi sa ilang balay, di ba? Jamming ra. Okay. Okay kayo. Okay, ato na pong nadungog ang isa nila nga gi-cover bali mga 1 year man ni gikan sa pag-upload nila. Kining nga kanta paano siya bali paano ikanta ni sa CCR o nindot kaya ni mo na ipasangsahan sa kanong kung kang biyahe gali ka o nindutan ko ano maminaw. Pero sa pod akong nakuan karon nga wala pa si Dudes bali ang nag drums, din si Charpa, din ang ilang drums kuan tarto pang ilang daan na gamit, dili pa tong drum pad bali. Sunod kang chain nga kuan sa pagitara anindot kayo. So kada gid ni sa una gid ay grabe ka master nagigaya nila. Maayo gid kay ilang pagkakuan gyud pagka tugtog. Sunod dili lang dai pud kang Francis daing ingog. Pang Freddy Aguilar kanta man pud ay nagmanga ingunahan pud ay. Salamat sa pagkuan sa pag request ani nga maya to reakan kay wa pa pud ko hinung kakita pud ani. Oo, nindot kayo. Salamat kayo sa pagkuan request ani. Oo. Diba? Di na tawag dugay. Ini, dugay sa una pa magin ni. Kakita na magin mo ani. Ako, nag-react ko ani. Magin ko ani. Nindot magin sukad pa dahil sa una. Ato nang nakita. Okay? Sige. Pero, sa uban diha nga, sa mga bago diha nga nitanaw sa atong channel karon, subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng mga video ato yung upload. Like na lang po para i-recommenda na YouTube sa buong mga tao nga wala naka kita pa ni. Okay? Sige. Pero ratataman. Di na ta maglangay. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.